Okay. Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalunon. Mao na ato ang gym diri sa ato ang Matalong Boulevard. Humanag atop guys unya puntuhon magamit ng nignay mga disco diri sa ato ang lungsod. O doon na po magpakasal, pwede po diri guys. Open na siya guys. Dool sa biwo kunya murag kuan ba mas dako ang lugar kung may mga party nga paghahingon puntuhon ang trabaho ni padung to guys atos ka mayor niya ako manghinaot nga magpadayon ta sa pagkinabangay alang sa kayuhan sa katawan ug kalambuan sa tubo. Okay, atong suroyon kung diin nagtrabaho ang nag-atop sa gym diri sa Matalong Boulevard. Okay, muna guys na. Okay. Nag-atop guys. Muna na guys. At last manhuman na nag-atop guys. Na. Okay, humana ni. Nga dinhi nga porsyon trabaho ni guys na. Utangan panig suga kuan na pwede na ning og human og kuan pwede na ning mabaskitan og mahinloan guys. Human na gyud og atop ang ato ang Matalong Boulevard mo ni atong kuan Biwok Boulevard guys. Unya kini magtambak ning ato padung guys nga kuan. Okay. Monik updates ato ang gym. Humna jud atop. Pwede na ning disco-discohan kay open siya. Okay. Okay. Igok PP live diri sa Matalong Boulevard. Nya ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan katawhan ug kalambuan sa komunidad. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga mayor Eric Luis Pajulo ug mga kaulang. Igok PP andam mutabang sa lungsod o moserbisyo sa katawhan sa lungsod kanaba. Ako magayon nga ang panaghugpong sa taga Matalong mao isusi sa kalambuan sa tungod. Once again, thank you o God bless kanatong tanan. Ato ang gym po diri sa Matalong Boulevard, Barangay San Pedro, Matalong Leyte.